Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, eh. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Ramon anak, salamat nga ako'y unang nakakita ni mo. Tinuod yun dayang ni Ara ka nga magpundo din sa gawa sa dakong lasang. Dong Ramon, ayaw pagkumpiyansa anak. Ni akaron sa lasang sila si tatay ni mo Chukard, kauban sa atong mga silingan. Kamo si Leslie ang ilang tuyo. Panghanda mo anak. Oh. Ramon? Nagapong man lagi di ka ng baboy. Ug nagadugo man lagi na. Imo di ang giihaw ang imong baboy, anak. Nganong giihaw man nimo ang imong baboy? Kadako ra ba ini?
maning babuya ang imong gisakay-sakayan katong miadto ka sa ubos no. Og mao kuno ni ang miluwas nimo sa diyang nadakpan ka na unta nilang Albert. Nganong imo maning giihaw dong? Kung magkumbira ka, apiki anak. Kini alagi ang tanantang mga silingan din sa lasang. Kauban sila si Jokard o si Bibong. Kamo ang ilang tuyo. Og nangandam to silang daan kinahibaw sila nga doon na kuno kay amigo nga dili ingon nato. Pero nga nung naghikay man hinoon ka, unsa may okasyon di ay? Unsa man, magpakasal na mong Leslie, Ramon. Hilom na Hilom. Ramon? Ilang isamaran si Rinso. Ilang ipatay akong kababoy. Ramon! Asa man ka? Ayaw lagi kumpiyansa, anak. Tingaling makitaan ka sa itong mga silingan. Tago mo si Leslie, Ramon! Ramon! Oh, Ramon! Ni aram ako di ay ka. Migawas ka gid ay sa lasang, ha? Ramon, midaog ta. Nanaga ng atong mga silingan. Nangahadlok sila. Kay ang dani lang kwarta. Gihimong dagkong od ni ermitan niyang bruha. Midaog ta, Ramon. Pildi taday. Unsay pildi? Kita ang midaog. Pildi na kita. Wa na si kababoy. Sabi lang gisulti ni mo. Si kababoy ilang ipatay. Ipatay lang si kababoy. Ang imong amahan nga si Nay Bibong boy nagpatay ni kababoy. Kinsan kababoy ang buot mong ipasabot? Naglibog ko. Ang kabayo. Ang akong kabayo. Ha? Doon na di kay kabayo? Oo, doon na. Ang kabayo ni Prinsipe Numar. O ang akong baboy. Mga ni kababoy. Ipatay sa mga amahan. Ramon, wa ko makasabot. Ramon, mihilak ka. Mihilak ka ba? Oo, hilak. Hilak yun. Hindi na nihilak, hilak na gini. Hoy, Ramon, asa ka? Unsay buhaton ni mo? Bibong, pangitaw na mo yung mga amahan. Ramon! Nay Bibong, hain ka! Pagkita na ako! Di na ko muling kainin mo! Imong ipatay si kababoy, ha? Huwag ko ninyo hunungi karon niya na! Matubang na ko ninyo! Pagkita ni Bibong! Ay! Banyagan ko, Lokoy! Nang Barbara! Oh! Ako ne! Banyaga ka! Mayroon yung nakit-anti ka! Mayroon yung miapas ko din kay ako gyoy makakita ni mo! Nagpaabot ra gyud unta Miss Dong Albert dito sa ubos. Nga dadon si Leslie sa amo mga silingan nga buhi pa. Og ikaw, dadon kanilang patay. Og maudi ay nga dugay kaay silang nabalik. Kay niya pag yun ay ka, buhi pag yun ay kang buanga ka. Nganong gahi ka magyud ka impatyon kulukuya ka, ha? Hain na nga ko, anak. Hain ni mo tago is Leslie. Oy, hain. Ni mo tago is Leslie. Tugan! Tugan ko dili ka gustong ako ang mupatay ni mo! Hain si Leslie! San Panyawan Health Testimonies. Dia 2018 tas akong sugar. Naga-metformin ko dati. Murag yapon tungod sa lifestyle. Tas gyapon akong sugar. So kung metformin alone lang, then lifestyle na ako dili pod maayo, wala gid siya gababa. Pag said na ako from 222 nga blood sugar ni baba naman og 109. Habang nagsige kag take og San Panyawan, ma'am, wala giusab imong lifestyle ato. Wala kay lamig man mo kaon. Unya kay stress man sa work, so kaon ray pahimungtan. Mo na siya pag stress kaon ra gyud mo panlaban. Then take lang og Panyawan pag kuan marang-arang man pamati. Ang sa pangalan na to, ma'am? Si Edeline Olivares po. Gastay ko sa Barangay Western Maulana del Sur. San Panyawan Health Testimonies. Banyaga kang dako. Dangan kay gus among kinabuhi, oy. Sa kadaghas mga taos kalibutan, nganong ikaw pa man nga kulukoy, way buot og mosimos ang nabuangan sa among anak. Imo day tingaling gilumay Leslie, no? Kay doon naman day kuno kay amigo nga dili ingon nato. Pastila, no? Hastang mga engkanto midapig nimo, way buot.
Kay nadasilas imong pagkakulukoy. Apil silang way buot. Ug dili ko mahadlok nila. Kasayon rang abugon ang mga dilingon nato, Kay mga ignorante man na sila. Malumoy lang na silang asin. Ignorante pa na nimong kulukuya ka. Huy! Islisle! Ihatag na kong akong anak. Kay dili siya para nimo. Para siya ni Dong Ilbert. Huy! Dili na usapi si Leslie parehas ninyo ng Barbara. Unsa to? Unsay nang? Hoy! Paminaw! Pagmam na ako, oy, hanggaw! Pagmam! Dili ka ang tawag ma'am. Di mo ang tahuron. Tira! Hait ka nagtinubagan, ha, kulukuya ka? Wala ko pong sa pagwas Leslie ka ninyo. Nag-uban mi. Tungkol kayo nagkagustuhay mi, duha. O bisang mag-unsa pa mo. Di namin ninyo mahimong buwagon. Kaya nagsabot rin pag-anton bis ka pobre. Basta mag-uban lami. Hilas! Hilas! Kadang istoryahan, karon lang na gabag-o pa. Pero inagkadugayan, anak. Kung wala mo'y kanon, ay mawagtang na ng saara, oy. O dili kong magkatugot nga hangtod sa hangtod, mag-antos ang among anak uban nimo. Malipayon mi. Nag-antos lami. Kay sige mi ninyo gugod. Tungkol sa kwarta tong Ilbert, nakalimot na mos Ginoo. Tira! Mayo na lagi kang manultiron. Di na ko ihatag si Leslie ninyo. Kay labaw mo siya mag-antos, kamo iyang ginikanan, mo iyang ikauban, mo iyang tumanon. Kay ino siyang gibaligyan ni Ilbert. Hoy! Ikaw ba? Mayo na yung kamutubag, ha? Dili man ta kaingon ana sa una. Mura naman sa kagbutan paminahon ron. Mao man tinuod. Nagtuo mong tarong mo ng Barbara. Hoy! Ayaw lagi pagmanang na ako! Pagmam lagi, Di ma'am ko magbaam ni mo. Nagtuo Nagtuo mo mga tarong mo pero sa mga matas Ginoo. Mga dautan pa mag-utok kay nako. Insi Barbara. Unsay insi? Ha? Nag-insi ka na nako? Huwag kay batasan kulukuya ka, ha? Huwag kay batasan. Tawgo ni mo insining daw nga, ha? Uy, dong. Kadako na ko gasto ha? Nagpagwapa kog maayo, aron mahaslag permi ni akong naong. Nga mo bata kong tanawon, unya tawgon lang ko ni mo insi. Ha? Nahibaw ka magpilay bayad ako ini akong naong nga akong giparitoke, ha, kulukoy? 30 mil do. Gihatagan kong 30 mil ni Dong Ilbert aron iparitoke ning akong naong aron mausab ni. Unya karon tawgon ako ni mo insi. Okay naman ang daan ni mo naong. Di mo na angay ngusbon kay gwapam kang daan. Ang angay ni mo iparituki. Kanang imong batasan. Kay mo na yung hilat. Sa? Di na ko ihatag si Leslie. Lahir kayo siya ninyo. Amo na ng karoon. Kung inyo ba siyang anak, kaya tayong nasayop lang siya pag ilan ninyo ngayang ginikanan. Sobra ka na, ha? Ita ka kag sinuti ha, kulukuya ka. Naglagot ako ni mong maayo. Naglagot ako ni mong maayo. Sige, ha? Usaban. Dili ni mo ihatag si Leslie, ha? Kaya ako'y mo patay ng bugkulata. Ha? Tanaw tag magkalaban ba nimo ng imong mga amigo nga dili ingot, ato? Ha? Kanang mga dili ingot ato kay kunis-kunis kag kulukuya ka. Ha? Kunis ko na. Ayaw kinyo na ako, anak! Ako ni. Sobra na mo. May abot na din sa lasang og tago si Ramon tungod sa iyang paglikay sa kagubot. Unyahang to din inyo gihapon siyang pasakitan. Sobra na masad mo. Unya usaban. Mulaban kanining anak ni mong kulukoy. Bisag kulukoy ng akong anak. Pero wa may magpangayo ninyo. Ako ray nag-aantos pagpadako niya. Og wa mo'y katungod nga mo pasakit niya. Kay wa mo makatabang na ako pagbuhian ng kulukoy kong anak. Unya, mulaban ka ba lagi? Mulaban ko! Dili na ko makaantos na ng inyong pagdaog-daog ni Ramon. Ay, kuwang pa ni, oy. Kapobre ninyong musukol na mo, Nako, kay bisag magkinaunsa. Dili na ko madawat nga mahimong kapikas ni Leslie kining kulukoy mong anak. Gusto na lagi, Barbara! Palitan ni kang Gusto na sa imong pagpasakit ni Ramon! Gusto na! Agay! Sige, ako yung tubanga! Kubot mong gagawin mong toyo! Kita'y magbugna! Eko, oy, Rosa! Agoy! Tabang! A cup of healthy goodness straight from the heart brings
brings happiness, love, and joy to you. Every seed brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. Said Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.